Maing adlaw kaninyo mga kaigsoonan ko kang Kristo atong ihalad kining atong Santos nga misa para sa mga intentions sa mga Filipino missionaries, mga overseas Filipino workers ug mga migrants. Misa pasalamat ni Dennis and Edith Icarma and family. Misa pasalamat ni Asyon Abundo and family sa inaan sa kanoing panabang ug kang Señor Santo Niño sa mga grasya nga nadawat. Misa pasalamat sa maayong lawas ug grasya nga nadawat ni Idelberto Villanueva. Misa pasalamat ni Susan Gonzalez and family sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat kabaskog sa lawas ug sa kalinaw sa pamilya ni Boy Inopia. Misa pasalamat sa Inarciso family sa tanang grasya nga ilang nadawat alang usab sa 29th wedding anniversary. Misa pasalamat sa tanang blessings and trials nga nadawat sa Gibang's family. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni Ilinita Inarciso. Misa pasalamat kang Señor Santo Niño, Señor San Jose, San Guillermo, San Pedro, Kalungsod, Saint Therese of the Child Jesus, San Antonio, Santo Tomas, Santo Domingo, Monsignor Chofilo Camomot. Pangaliyo po sa kahumanan sa pandemic, kalinaw sa kalibutan ug maayong panglawas sa tanang pamilya, healing, conversion, deliverance and reparation of Domingo and Cherry, enlightenment and guidance of Mary Rose and Jan Lee. Para sa complete healing and fast recovery ni Doris Floro, Cheryl Gonzalez, Ariel Luis Gayatin, Bernard Alan Lua, Twinkle Derecho, Anthony Gomez, Shira Kim Nguinay, and Father Jose Bagadjong SVD. Para sa kalinaw nga dayon ni Brother Edgardo Paz SVD, Father Vic Leones SVD, Lorenza Ibiza, Panfila Lapinig, Henry Lim Oy, Harrison Oy, Hamlet Oy, Placido Oy, Teosista Oy, Ignacio and Prisciliana Tanyahora, Seria og Basilisa Yapbe, Pedro og Tomas Tanyahora, Ricardo Gonzalez, Ingracia de los Reyes, Rosario Gayatin, Cristita Inopia, Gloria Inopia, Manuel Villa Flores, Juanita Longakit, Cipriano Inopia, Natividad, Paulino, Raul, Abuendia, Ramon, Camilo, Patriliano, Isidro, Rosalio, Apolinario, Tobias, Lucena, Eldebrando Senior, Ray Senior, Michael, Warlito, Ines, Elmer, Marcelina, Valeriano, Roger, Lario, Dolphy, Almer, Rona, Maricel, Armingol, Borning, Miguel Abundo, Antonio Abundo, Gliserio Molina, Graciana Molina, Maxima, Leoncio, Jovan, Lilia, Maria, Agripina, Servanda, Bianca Marie, Sofio, Gaudencia, Artemio, Victor, Apolonio, Librada, Arsenia, Lolita, Nicolas, Alfredo, Sebio, Sinaida, Rodora Villanueva, Simon Villanueva, Catalina Villanueva, Juanito Hugan, Morita Hugan, Maria Asuncion Cisante, Justado Sumalpong, Lamberto Arboleras Jr., Francisco Aninocencia, Armando Goaco Singson, Genevieve Singson, Delia and Sephoro, Aurora and Porferio, Antonio and Elsa, Maria Nueva, ug tanang kalag sa purgatorio ilabi na kadto wala nay nakahinumdom kanila. Nakipusab nining Santos nga misa ang mga katuyuan sa mga kaigsuonan nga naminaw sa radyo ug naglantaw pinaagi sa social media. Lamang
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ginoo, kaluhoy kami. Ginoo, kaluhoy kami. Kristo, kaluhoy kami. Kristo, kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan. Karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sud-unga nga maluloy-on ang imong gipili nga katawhan aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na matawo sa bunyag ug padayunon mo pagpanalangin sila nga gibunyagan na. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila ug tigumon ko silang tanan ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Og usa na lamang kahari ang magbando kanila kay dili na sila duha ka nasod og duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Dios-Dios og sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala og hinluan ko sila ug sila mahimong akong katawhan ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Mo'y mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon ug hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila ug padaghanon ug ibutang ko ang akong templo taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako mailang Dios ug sila maakong katawhan. Unya hisayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo nagbalaan sa Israel. Kun ang akong templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong itubag. Ang Ginoo magbalantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo. O mga nasod, isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Tubag. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob. Magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Magmasinggit mutunga sila sa kinatumyan sa Sion. Maganayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero, ug ang mga baka. Tubag. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang, himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug kupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Tubag. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pagdaig alam kanimo, O Kristo, hari sa walay kinatubang himaya. O Diyos, pag-ama dinhi kanako, ugo sa kamalinis nga kasing-kasing, ihatag ka na ko pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan. Pagdayin alang kani ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Daghang sa mga Hudeyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misigilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labuang hukuman ug miingon. Unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo mang daghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mo tuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gub-on nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganglang Kaifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga, miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kung dili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtag na siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo og dili lamang alang kanila kung dili aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni atong adlawa, ang kadagkuan sa mga Hudyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini, si Jesus
wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Hudeya, kundi limiato siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga giganglang Ephraim. Diin, nagpabilin siya uban sa iyang mga tinunan. Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem, gikan sa kalungsuran, aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo, sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus, ug samtang nagkapundok sila dito sa templo, nagpangutana anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong ba kahasya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari o ang mga pariseo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. So maayo og manindot to reflect, it's very good to reflect this gospel for today. Kay katong natabo diri sa kay Jesus sa Ebanghelyo ay padayon pod nahitabo karon sa atong kalibutan. Ug sa adlaw natong panginabuhi kining panghitabo aton ma-experience, aton makita sa atong sosyudad o sa atong komunidad. Si Jesus niadto sa usa ka lugar sa Hudeya, no. Nagtabang siya, nagbuhat siya mga maayo, pero in spite sa mga kaayuhan nga iyang gibuhat, gihunahuna ang gihapon siya mga daotan sa mga Pariseo. Instead to appreciate, to be grateful and thankful for the goodness that God, that Jesus has done to the community, ilang inhunahuna og daotan. Ilang gustong patyon si Jesus. Nga naman, they were insecure. Dili sila gusto malabuan. Dili sila gusto malupigan. Dili magpaangkalsi. Dapat sila lang. They were threatened na sila ma-overpowered, na ang mga tao mas mutuo, musunod kay Jesus kaysa ilaha. So mauna ang rason na ilang gustong patyon si Jesus. Insecurity, envy, these two things can kill person, destroys community, and destroy a family. Kung dili nato mabantayan ang ato mga disposisyon sa kinabuhi, ang ato mga gihunahuna o ang atong karakter. Nabay si Jesus gibuhat na daotan? Wala. Iya bagilibak ang mga Pariseo? Wala. Iya bagidaot sa mga tao ang Pariseo? Wala. Iya lang gipakita ang eksakto og tarong na pagpuyo sa kinabuhi. Kining panghitabo mga kaigsuunan, as I have mentioned earlier, mao gyapon na hitabo mismo sa sulod sa atong pamilya, sa sulod sa atong simbahan, sa sulod sa atong komunidad, sa atong nasod. Kay instead of to be grateful sa mga gibuhat sa laing tao na mga kaayuhan, aton silang dauton. Kay dili man kita gusto malabuan, makipagkompetensya. But we have to remember na kita na itagsatagsang katungdanan na aton dapat buhaton sa atong komunidad. We have different role to play. Iya-iya tag responsibilidad para sa atong nasod, para sa atong community, para sa atong family that we have to do. Instead of looking at other people as a threat, those people are doing good things to the community,
let us appreciate and be grateful for their efforts. And let us also contribute what we can give to the community instead of thinking these people as a threat, as a competitor. Diba? This is the trend now. Ay, tanawang ato mga advertisement, always number one. Sila tanan number one. Wala gumigong na number two sila. They will all claim to be a number one. So be it. But it has also learned to see our limitations. Na naako'y mabuhat, na dili mabuhat sa uban. Unay mabuhat sa uban, nga mabuhat nako. Let us compliment. Let us help one another. Let us appreciate each other's gift. We are all gifted to give in a different capacities, in different ways. No? Instead na masuya ta sa uban. Kung padayon ta masuya, di ta mahimutang. It will be envious and insecure of what other people are doing. We will not be at peace by ourselves. Kaya ato na lang naon, unsaon nato, unsaon ko nga malabwan ni siya. Nga ako, mailhan, ako mas ma-appreciate kaysa kaniya. We will not be at peace with ourselves. Di ta mahimutang o wala tay kalinaw sa atong kinabuhi. But instead, if we will be grateful and appreciate the work of other people and also contribute, and we can build a better society and a better community and a peaceful community. So this is an invitation for us, my brothers and sisters, nga kitang tanan, magtinabangay. Kitang tanan, magkahiusa. Kitang tanan, atong talihungaon na magkananay kalinaw sa atong community. And let us pray to God that God limpyuhon niya ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna na kita tanan makasunod sa iyang kabubuton ang pagbuhat ug matarong sa atong isig katawo. Iampo natong atong mga kagalingon kung we have this kind of disposition, insecurities in our life, that God may help us purify our thoughts, our actions, and our decisions, and to be at peace with ourselves. Kung unsa may naa nato, let us be at peace with what we have and learn to offer to the community what we can give based on our capacity that God has given to us. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, ang Diyos mao ang atong magbalantay ug mangluluwas, busa puno sa pagsalig, mudangop kita kaniya diya sa atong pagtuwaw. Ginoo, bantayi kami. Ginoo, bantayi kami. Alang sa tanang matuuhon nga mulantaw sila sa kahiusahan ug kalinaw sa atong simbahan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang kanatong tanan nga maningkamot kita sa pagkabot sa kalinaw ug kahiusa sa atong nasod. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makapatuna og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga nangalagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayo na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalina, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Amahan, tinubdan sa tanan, dunggang among pag-ampo og panalipdi kami sa kanunay batok sa mga daotan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Thank you.
Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong hugma, sa lupa o sa pusa. Kining palo, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliha, ihatag na kada sa tanan panalangini, sa kadaot panalipi, ang mahalo na halawas, umbilil pon mong dugo, inimu ang kaluwasan, kinabu. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi sa sakramento sa bunyag. Diha sa pag-ila sa imong ngalan, dawata ang mga gasa ug maayong tinguha sa imong mga alagad aron pagbut-an mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo ug mapasaylo ang ilang mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang ayog mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapa-mapa-hitason og aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod kaunta kami sa imong kamaluloyon og kaayo og busa uban sa mga anghel og sa mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos ang kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa Himalaya. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagit tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab, mihatag niiningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, ang bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pansa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkihiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, si Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, himuwa kaming angayan nga makaangbit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa
sana. Maimun nga kami nagapasaylo sa mga nakasala. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginhali Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kumordero sa Diyos nga nagawata sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kumordero sa Diyos nga nagawata sa sala sa sana sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Hinodla ko ang imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit nining yugtua, dili kuman ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos, nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo unta kaming paambiton sa imong kinaiya nga Diyos nun, sama nga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas ug dugo, kini among gipangayo pinagni ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluloyon og mapangurong amahan, niduol kami kanimo sa among panginahanglan aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon ubos sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot, wag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang nining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namugna pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kaligon sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amuntang kahingawa sa kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among panginayupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunuwa luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o may mayaon og balaanon nga Birhen. Amen. Señor Santo Niño, kaluyi kami. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calongso, iampo mo kami. San Arnold Jansen, iampo mo kami. San Jose Fray Nadimis, iampo mo kami. San Carlos Borromeo, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma mulungtan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma malungtaron.